lingkod, no? Alang sa hamubo, sa pagdasig, nining matahong kabuntagon, base sa atong nabasa, ini nga reading sining adlaw, no? Sa kapistahan, sa pagbisita, sa atong inahan sa katong Hesus Kristo, nga si Mama Maria, uusab ato sa nang inahan. Isip mga sumusunod sa atong Ginoong si Kristo. Ato nang inahan, ato nang tanan, si Mama Maria. Mga igsuon, diya sa atong bahin sa atong Ebanghelyo, kadumdum ko nila nga Ebanghelyo, kini mga Ebanghelyo, panahon ni Ebanghelyo ni panahon sa diya sa atong misadigalyo, no? Ang verse 39, ato sa 45, miduaw siya, kanang 46 to 56, muna siyang awit sa Panginoon Maria, muna panahon sa misadigalyo. At inunduman din na, kanidayang, kung ipalawam ginato day pagsabot ang kaning pagbisita nila, mata sa atong makagahom nga Dios, dako kay nagkahimuan din na. Sa atong tawhanon, diya sa atong palibot, mura mag-imposible. Mata sa Ginoo, dako kay ganogod, imong giimbitar pagbalik ang iyang kalag. Nga mabalik diya siya pag-alagad, pinagi sa pagsimba. Nakita na ko siya, kapistahan God. Hinoon, nganong kapistahan man, tungod kay, ang inahan sa atong Ginoo, ang gisabak mo ni Elizabeth, maoman ang maguna, mag-andam sa dalan nga agian sa atong Ginoo. Siya man ang dalan nga mag-andam, nga hawanin niyo ang dalan, ang aron lang pagsulod sa Ginoo, maayo ang pagdulo. Pagsulod, muna siya nga, kuan siya kanang kapistahan gyud. Bisag pa din sa atong panahon karon. Kapistahan gyapon na dili na nato makita usay kay pura naman sige bisita. Sig paluap na yung mga tawhana, pura na kayo. Labi na kauban nato nang undang sa pangalagad. Dako bisag ka ng pagpangumusta, dako kayo nagkahimuan sa mata sa atong makagahom nga Dios. Kay kita nakihimamat, nakiglambigit kanila nga dili gusto sa atong amahan nga to sa langit. Nakita ra ang mga langit sila maimpierno. Ang inahan sa atong Ginoong Kristo nga si Mama Maria miduaw kang Elizabeth nga asawa ni Zacarias. Atong basahon ang pagbalik no ang diha sa bersikulo 45 nga nagingon. Atong mabasa umingon, bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang minsay sa Ginoo sa imong kinabuhi. Palihog ko ingon sa imong tabang, bulahan ka nga ang minsay sa Ginoo sa matuman sa imong kinabuhi. Palihog ingon sa imong matapad. Mausap kita karong kabuntagon. Giingnan nga ang minsay sa Ginoo kanato matuman sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao ginanggol sa atong amahan sa langit. Matupan sa tinawhanon pa nga makalit-silitsi pang kinabuhi diya sa tubag journeys ng paglawig. Struggle ta. Kana ang mga pagsulay ra lumalabay lang pero ang kuan sa Ginoo nga atong dalan ba padayon gina dili kay makababag lang ang sitwasyon. Kita lang usay matabunan lang ta diya sa sitwasyon sa atong kinabuhi, diya sa atong journey. Atong hinuman mga igsoon, kita ang tanan usab nagsabak. Di ko siya nagsabak. Dili literally nga sama ni Elizabeth nga nagsabak o nagmabdos. Lahi ang atong ginabdusan or gisabak, atong mga tawag o mga ministry sa matag usa kanato. Muna atong gisabak nato sa matag adlaw, atong mga ministry. Kumusta ang atong tawag? Kitang tanan mga minister, madance, akulait, banda. Kumusta nagsabak tada na sa matag adlaw? Kumusta atong kamatinud-anon diha sa atong tawag? Kitara nasayod ug ang Dios nga atong galagaran. Kung asa ta gipahimutang o gipahiom sa Ginoo, magigsuon na ang atong ipadayon, atong ipalambo.
mo man atong gisabak nato. Ito tinuod to literal si hitabo ni sabit nga isa nakita karon kita mga sumusunod sa atong Ginoong Kristo nining kalibutan. Diya sa atong pinagis ng pag-alagad. Kamu man kulayat kumusta inyong pagsabak? Labi na gid sa inyong pag-adto niyo sa bukid, inyong tema God first. Sayon kayong kanon ng God first dito. Struggle ta. Agasa nato nagdugo og luha ng God first. Sayon sultihon ang God first pero ang diya sa panahon ug atong time lisod dato mabuhat. Mismo ka ako dili ko eximted na nga palpakers mo gyapon ko sa akong kinabuhi. Ang palagpan nga pangayo nang gyapon ako ang grasya diya sa Ginoo sa akong pagpadayon sa pag-alagad kaniya. Sa gingon ko kung asa ta gipahimutang sa Ginoo, mga igsoon mauna ang atong ipadayon, atong ipalampo alang sa iyang kahimayaan. Akong basahon ang bersikulo 52, no? Bersikulo 42 sa atong Ebanghelyo sa unang bahil. Og misulti siya sa magusog, bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong anak. Kung gusto ka nga ang atong gisabak, ipanganak, ug manganak kita, sa ipalawom na itong akuan, ito'y nuduman, unsa ang ato'y angay na itong buhaton sa atong kapwa. Sa sigon, atong lasigon sila, atong paipamper, oy, kusa sister, wala ka, like, kalabiri, igo, may kami na yung mga community father, o sige, pag-ulingog ligit sa ako, wala lang na matawahan. Sige lang yapon, ta singa nga, pasal na sa grupo, simpa, tawag nga, simpa, di ka magbali-bali, di gali mo kuhan, silang, pero, mo man nga bulahan ta kay ato silang wala ta muhunong muundam sa ilang pagpaluap. Diya kanila. Matag Domingo, mag-serve ta. O di lang magtinapulan mga igsoon. O na atong gipanganak ni matag Domingo sa atong pag-midweek, sa atong practice, atong gi-exercise na to ba nga mo nang kaymayaan sa atong amahan nga to sa langit. Nga kita nagsabak ta sa atong sa mga talento nga yang gihatag ka nato sa matag usa. Ato nang ipaganak sa pinagi sa atong pagpadayon. Dili ta malit pagsayo paano pagsimba. Sa atong mga practice. Kitang tanan igo la dili ko exempted na. Bisag na ako na ako sa tindog sa tubangan atong tanan. Mga lagad sa Ginoo alang sa iyang kahimayaan sa atong amahan kato sala. Akong basahon ang at diya sa itong unang pagbasa, no, nindot ka itong Soponias Kapitulo 3, versikulo 17, nga nag-ingon, ang Ginoo nga inyong Diyos, ana uban kaninyo. Hinumduman na to. Ana ang atong Diyos, atong tiliwala. Ang iyang gahom, maghatag kaninyo kadaugan, malipay kaninyo ang Ginoo ug diha sa inyong gugma, hatagang kamug bag-ong kinabuhi, magmalipayon siya, nga muawit tungod kaninyo. Ato hinumduman di may igsoon. Kung lawom na ato, wala na magmatter sa unsa imong kadugayon no, sa atong pagsirebresyo, pag-alagad sa Ginoo, kung sa ang imong kan ba? Kung sa laab nga kalayo ka, wala na magmatter 20 years ka, basta gitawag ka sa Ginoo na, laon tagid na. Nakulan ko basahon tulo ka verse. Diha Isaias Kapitulo 63, versikulo 1 nga nag-ingon, kinsa ba kining gikan sa busra sa Idumya nga nagbistig pula? Kinsa ba kining matahog nga ayog bisti ug naklakaws nga puno sa gahom ug pusog? Ako kini ang Ginoo nga nagmantala sa kadaugan ug may gahom sa pagluwas. Ang atong Ginoong Kristo gipasaboton niya. Diha sa sa Deuteronomy chapter 28 verse 63 nga nagingon, sama nga kaniadto gikalipay sa Ginoo ang pagpadalangin o pagpadaghan kaninyo. Ikalipay usab niya ang pagguba o pagpatay kaninyo. Bihagon kamo ug gikan sa nasod nga inyo karong atuan o panag-ihawon kamo. Sa Usias Kapitulo 14:4 nga naingon, ang Ginoo miingon, pagpabalikon ko ang akong katawhan, ngari kanako ug higugmaon ko sila o kay hatagan kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Ito naman nga igsuon nga kita
mga sumusunod sa atong Ginoo Kristo. Ining hinapos na sa atong unong kasimana ug ikapito nga Domingo sa pagabanaw. Usulod na sa lain na sa nga panahon. Atong ipalambuon. Atong ipadayon unsa ang atong ginasugdan, no? Bisag to diha sa atong maglawig daghang kay mga challenges, hagit sa atong diha sa atong tagsa pamilya. Daghan pa mo saway ni mo kuan nimo. Pero wala man ko kundi ang Ginoo ato ra kita ra man usay maluya maktutan ta. Nga padayon ta. Sa Ginoo ko nga kita nagsabak diha sa atong tagsa ka mga buluhaton nga gipiyal diha sa ato makagahom nga Dios. Ang labi na gyud sa atong Salmo, sa atong Isayas tubago, gamhanan ang balang Dios sa Israel nga nasa inyong taliwala. Amen. Muna atong ebanghelyo, gihang tanan sa pagpanindog.